Okay guys, pasaka mi sa kuan guys. New Asturias. So far guys, napami sa ubos sa kuan. New Asturias. Lapu-lapu pa na sa guys. Lapu-lapu Davao de Oro. So padulong mi sa kuan guys. New Asturias upper. Dito daw ko na makita daw ko no guys ang murag Sea of Clouds daw guys. Kung tinuod ba na ilang ginaingon. So amo ang bisitahon na maong area. So pasubida mi guys sa maong area. So makita na to guys ang dalan guys na po siya pagka subida na po left and right guys na curve na siya mga kurbada. So nindot gyapon sa guys na suruyan na to guys. So kami po guys first time na mo nga mong subida dinhi nga dapit. So padulong man siya mawag nga dalan. First time na mo nga mong subida guys. So enjoy guys ang pagsubida guys. So di kayo miswito sa dalan na amuang giagyan karon. So pero bisan to di kayo miswito guys, nindot gihapon sa guys kaya makita na to ba nga nindot na gani ang dalan. So hapit na mi maabot guys, gamay na lang gyud guys, maabot na gyud mi sa ilang ginaingon nga ka picturean guys. So abot na mi guys. So ang ilahang entrance fee din niya guys is 20 pesos lang guys. Makapapicture na ta ng unlimited. Okay guys, unlimited at ang pagpicture din niya guys. So 20 pesos lang atong i-prepare guys sa pag-anihin nato din niya nga dapit aron makapagkuha ta og mga nindot ng mga pictures din niya sa ilahang gibutang din niya nga kapicture. So guys, unsa pa nato ang gihulat guys, ato man ang dalhon ang ato mga mahal sa kinabuhi guys, pamilya nato, hinugma nato, mga friend nato guys, ato nang dalhon dinhi ang dapit guys, ug mag-enjoy ta guys sa pagtan-aw sa palibot, sa pagpa-picture sa mga nindot kayo na ilahang andam para sa ato guys. So guys, wala ko masulti guys. So perting pa kanindot dinhi guys. Upper New Asturias guys, dool ra gid sa guys. Kung taga-tagong ka o bisan taga-asa ka nya gusto ka magpahulagway guys, ani na din niya guys. Kay din niya na to makita o ma-feel na to enjoyment na to guys sa pinagi sa pag-picture. New Asturias upper guys.